another wonderful day and wonderful time para padayon kita nga makadawat og mga supplements gikan kay Lord, gikan sa iyang pulong. Pero pirmi gyapon nato ginadasig ang kada usa nga gawa sa pagpaminaw sa atong supplements. Kamo gyud nagabasa sa pulong sa Dios sa inyong personal nga panahon, kaugalingon ninyo nga paagi niya pangayo kamong tabang, no? You ask the help of the Holy Spirit to enlighten your minds and your hearts, that you will really understand what God is saying through His Word, and faith will arise, faith will increase within you, and you will take steps of obedience. No? Human nga makareceive ka mo, makadawat mo og maayo nga mga leksyon gikan sa pulong, pangayoon ninyo ang tabang sa Dios nga makahimo kamong tikang nangahaom sa pulong, pagsunod sa pulong. Amen. So, gisgutan nato last Sunday ang Hebrehanon 3:15 og 16. Mulaktaw ko, diretso ko sa verse 20 para karon, no? Verse 20. Nindot kayo po ni verse 20, no? Ingon ang writer, "May the God of peace, who through the blood of the eternal covenant brought back from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep," verse 21, sa isumpay sa verse 21, "equip you with everything good for doing His will, and may He work in us what's pleasing to Him through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen." Now, so kaning duha ka mga verses direct, doon naman kayo ni sa katapusan sa sulat, no? Murag benediksyon niya. Nag-declare siya og maayo nga mga pulong pagpalig-on sa mga magtotoo o mabahimong basihan sa ilang pagtuo, pagsalig. Padayon nga pagtuo, padayon nga pagsalig sa Dios nga makagagahom sa nga tanan nga maoy tuman nining mao nga mga declaration nga na sa ilang mga kinabuhi. Praise God, no? Muna, benediction means maayo nga pulong. Mao na ang buti pasabot. Good word. Good word. Ang opposite ana maldition, bad word. Murag tunglo. Ang good word, blessing, magdalag blessing, kalipay, kalinaw, kasadya, kadasing, ana. Ang bad word, mga kaparutan o kapildihan. So, ang writer, nagingon siya, "May the God of peace, nga ang Diyos sa kalinaw, who through the blood of the eternal covenant, nga pinaagi sa dugo sa walay katapusan nga kasabutan, magdala pagbalik gikan sa kamatayon ang atong Ginoong Hesukristo, that great shepherd of the sheep." Great shepherd of the sheep. Mamatikdan ninyo kaninga verse, naghisgot kang Hesukristo, gihulagway siya nga mao ang bantugan nga magbalantay sa mga karniro. Great shepherd of the sheep. Hallelujah. Bantugan nga magbalantay sa mga karniro. Sa unsang paagi nga naimong bantugan si Hesukristo, ingon nga magbalantay. Kay gihalad niya ang iyang hinabuhi para sa mga karniro. Dito sa John chapter 10, gilakbitan ni Jesus ang pagtandi, no, sa good shepherd o sa bad shepherd. Ang tawag sa bad shepherd, hireling, no, sinuhulan. Magbalantay nga sinuhulan. Kani siya nga magbalantay, great shepherd, dili sinuhulan. Wala siya nagtrabaho para sa suhol. Nagtrabaho siya, ingon nga magbalantay kay mao kana ang iyang kinaiya. Mao kana ang iyang
gusto mo kanang iyang kalipay ang pag-atiman sa mga karnero. Dili kwarta. Mao na ang great shepherd. Samtang ang hireling katong sinuhulan, mao na magbantay karnero pero nagabantay tungod sa suhol kay may sweldo man. Unyag na mga peligro, na lubo, na leon, dagan mo nag-ikyas. Mutago, luwason niyang kaugalingon niya, biyaan niya ang karnero. Pero ang great shepherd, andam siya muhalad sa ingin nabuhi, alang sa kayuhan o kaluwasan sa mga karnero. And that's exactly what Jesus Christ did. Amen. Nganhi ka na to, para ka na to. Mo na nga gitawag siya great shepherd of the sheep. Hallelujah. Remember, lesson na to the other Sunday, through Jesus. And who is this Jesus? Described here in this chapter, great shepherd of the sheep. Siya ang takong magbalantay sa karnero. Karon, mo ni ang iyang declaration, no? The great shepherd of the sheep in verse 21, equip you with everything good for doing His will. Nga siya magasangkap kaninyo sa tanang mga maayong butang alang sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Pag nindot ani, no? Nindot ka, hindi siya hunahunaon ba? Nga ang Diyos, no? Magatagbo kanato sa tanan natong mga gikinanglan, maayong butang nga atong gikinanglan, labi na sa tinguha sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kung nangandoy ka pagbuhat sa iyang kabubuton, makasalig ka nga i-provide ni Lord ang mga mayong butang aron nga mas mahimo nimo ang iyang kabubuton. Na sakyanan, balay, sinina, pagkaon, panalipod, di ba? Uban pa. Everything good. He will equip you with everything good for doing His will. Magasangkap siya kanimo sa tanang maayong butang alang sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kanang magtingwa ka pagbuhat o kabubuton sa Dios, makasalig ka nga tagbo niya ang imong panginahanglan. Pare ka nang magtrabaho bitaw ka sa kumpanya, no? Unsa ang gikinahanglan nimo aron mas mahimo pa nimo ang imong job description, no? Ang imong trabaho ingon nga ikaw sinwilduhan kintahay, ihatag na sa gobyerno. Ihatag na sa kumpanya. Halimbawa, gi-hire ka nila nga ikaw mahimong kanang magsurvey sa property sa kumpanya. Paano ka pat nitagag paagi nga maabot yung dito sa ilang area. Kung wa kay sakyanan na pagamiton ka og company car, no? Nya librehon pa ka gasolinan, punon pa ng tangke sa imong sakyanan. Napakaisdak ana plus na pa jud kay sweldo, napagin kay bodyguard ana, nay mo kuyog libo di ka mag-inusara ana. Daghang kayong mga maing butang himuon sa kumpanya aron makbuhat nimo ang imong trabaho para kanila. Ana pod ang himuon sa Ginoo kanato, no? Sa diyang iya kitang gitawag o gitahasan nga magdala sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan, pagsangyaw niini, no? Ay sangkapan pong kita niya sa tanang maayong butang aron mabuhat nato ang iyang kabubuton. Pagkanindot hunahunahon, no? Mo nang dili na gyud angay mabalaka ang usa ka magtotoo, no? Kundi magmasaligon hinoon nga tagbuon yun sa Ginoo ang iyang mga kanakan. Dili pon mabalaka mahitungod sa seguridad, no? Safety and security concerns. Kay ubanan man ka. Nagingon man Ginoo, ako magauban kanimo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kanindot hunahon oy. Ngan umahadlok pa man ta muhunat alang sa pag-alagad sa Ginoo, what's holding us back? Why are we not fully engaged in doing the Lord's work? When the Word of God says that He will equip us with everything good for doing His will. Sangkapan kita ni, pero mga sundalo, ipadala na sa gira, kanang mga sundalo sa Pilipinas o sundalo sa American, no? Muadto dito, solo, sangkapan yun ang ginanglan. Pusil, bala, long arm, short arm, na tubig, na medisina,
Diba? Siyempre, transport, daan na ay mga salakyan. Pasakyon ka sa mga salakyan sa gobyerno, ihatod ka dito sa asa dapit na hitabo ang gira kay kinanglanon man sa gobyerno ang imong panerbisyo. Ang skill pod nimo, di ba? Kung ikaw tong hawod kaay nga mag-assemble og mga bomba o ikaw tong hawod kaay mag-disassemble og mga bomba. I-provide sa Ginoo ng tanan nimong kinahanglan. Maabot lang ka dito sa area. Mo na ang pagkanindot sa Ginoo hunahuna-on. Kanang mag-alagad na ta kaniya, dili ta magsigig kagool, may tungod sa atong kanon, sinina. Mo na ang gisulti exactly ni Jesus sa mga tinunan sa Mateo Kapitulo 6, ba? Istoryan niya sila. Dili ka mo mag-uol, matud pa ni Jesucristo. Dili ka mo mag-uol. Unsa inyong kanon, unsa inyong isulob, dili mo mag-uol kay ang mga langgam ngani ginapakaon man sa atong amahan nga nasa langit. Ginapakaon. Sila rabay contribution sa langgam. Damay ragod kayo. Kana lang iyang kanta-kanta. No? Kanta-kanta mabuntag. Ala, tikit saba kayo. Ng mga pirok-pirok pagkalasaba nagnabuntag. Oy. Pero ginatiman sila sa Ginoo. Another nga iyang giingon nini, equip you with everything good, no, in doing His will, and may He work in us what is pleasing to Him. Nga siya iyang buhaton dinhi kanato unsa tong makapahimuot kaniya through Jesus Christ. Again, through Jesus Christ kang Hesukristo. No. Buhaton niya dinhi kanato tong makapahimuot kaniya. Alang-alang buhaton niya kanato tong makapaguol niya dili katong makapahimuot niya. Mao pud tong iyahang pangitag paagi nga mulampos kita. Kay gitinguha man nato ang iyang himaya, ang iyang kadungganan, iyang kalipay. Niya tabangan pag yun niya kay iya man ang kalipay, iya man ang himaya. Dita niya sagdan, dita niya talikdan. Tabangan ta niya. Holy Spirit motabang kanato. May He work in us what is pleasing to Him. Now, mangutan na ta, what's pleasing to Him? Unsa man ang mga bagay-bagay nga makapahimuot kaniya? Daghan, no? Maghatag-tag mga example. Halimbawa, kinabuhi nga matarong. Makapahimuot sa Dios, di ba? Kauban sa kinabuhi nga matarong, kinabuhi nga balaan. Makapahimuot ka na sa Dios, no? Kay makapahimuot man ka na sa Dios, Hiya nang i-work out. He will work in us what's pleasing to Him. Pandayon niya, diri ka nato, katong makaibaya kaniya. Pag kanindot, nga hunahuna, oy, dili na kita ang ugman, dili na kita ang magbungwal, maning kamot, kadusingot, lantas tong paagi. Aron nga mahimaya ang Diyos niya dito, siya man ang mamuhat sa atong sulod. Ayudahan natin niya so that we will live this Christian life not by our own strength, not using our own logic and wisdom. No. Let's stay aside, put aside all these things. Let's learn to rely on the Lord. Tuon ta nga mo sa ligod sa Ginoo ba kay gitrabaho na niya sa sulod sa atong kinabuhi ang mga butang nga makapahimaya kanya. Pagkamatarong, pagkabalaan, pagkamaayo, pagkabuutan, pagkamangihaptagon, pagkamainampuon, everything, no? Nga makapahimaya kanya, makasalig kita, He will work those things in us. Through Jesus Christ. Pinaagi kang Hesukristo. Grabe. Salamat Lord. Palakpakan na to si Lodop. Kanindot ni mo Ginoo, di minimo kasagdan. Nagabuhat ikaw sa among sulod. Niadtong mga butang nga makapahimaya. Alay makapalipay. Dalay do na ngalan sa Ginoo. Pero kung mga butang nga dili makapalipay sa Dios, ayaw gyud pag dakong nga tabangan kaniya. Dito bisag ikaw tabangan nimo lang tao nga ang iyang buhaton nga nanimo dili makalipay kanimo. Dili kaniya tabangan oy. Ngano kung ako pa ngano mo tabang ko nimo nga ang imong buhaton di man makapalipay nako, makadaot man gani kanako. Nya ako hinungkang tabangan noon sa kadili oy. Pero kung makapalipay, tabangan ka sa Ginoo.
Tagbuon pag yun niyang mong panginahanglan sa labaw nga pagi, labaw kay sa imong mahuna-hunaan. Matingala na lang ka, no? Lubos-lubos ang mga kayuhan nga moabot ya kanimo. Kay naglakaw man ikaw, sibo sa kabubutot sa Diyos, ug nagabuhat sa mga butang nga makapahimaya nga niya. Amen. So siguro lang, mora nang simple nga sikreto sa imong kalambuan o kalampusan, ugma, ug sa umabot pang mga katuigan sa imong adlaw dinhi siyuta. Now, just make it sure that what you are doing, what you are planning, what you are thinking, etc. is in line with God's will. It is pleasing to Him. Hallelujah. Kung makapahimaya sa Diyos, tabangan jud kaniya. Amen. Dalay ko na ngalan sa Ginoo. Kinsa may nalipay rong buntag be kanang maghunahuna ka nga tabangan man dai ka sa Ginoo. Be, mag-umang ka, no? Mag-uma, no? Lisod kay na mag-uma, oy. Tabangan ka sa Ginoo ba? No? Basta buhaton nimo ang tama, buhaton nimo ang sibo sa iyang kabubuton. Unsa may imong gikinahanglan? Ulan, padadaan ka sa Ginoo, ulan. Padadaan ka sa Ginoo, maayong harvest. Padadaan ka sa Ginoo, ay napaganingon sa Ginoo dito sa malakyas nga iyang badlungon ng mga lumalamoy. Tiyaw nimo na. Badlungon niyang mga lumalamoy, wa nay mga dangan, wa nay ilaga, di ba? Ay karon kung magtira ng dangan, away mabilin sa imong tanom, kaunon man na sa mga dangan. Kaya mga locust, they will eat everything that is green. Mga dahon na unsa lang na diya, makita na sagbot, saging, wala lagi, kalabira lagi na, pag lupad na sila, wa na yung nabilin, hurtdon nila kaon. Nanluoy ka ikaw kung wala pa lagi saligan. Ang Diyos, dili mo pasagad ka nato. Amen. Sangkapan kita niya sa tanan natong gikinahanglan. Mao na nakasulat, tabangan pagyud niya kita mamuhat siya sa atong sulod. Aron mahimo nato katong makapahimaya niya. Dalay go nang ingalan. Mao tanan ko nagapangandoy ka ba nga makabuhat kag makapahimaya sa Dios? Nangandoy ka? Nangandam pangandam aron imong kinabuhion ang sibo sa iyang kabubuton. Hallelujah. Kano ang importante biya kayo ganang makadumdum ka sa kabubuton sa Dios ba? Kanang ang isa gyud sa pinakakontra sa Ginoo kanang mabuot-buoton mga tao. Ayaw kalimot nga ikaw ug ako mga slugoon lamang. Siya gyud ang agalon. Siya gyud ang agalon. So, ang atong tinghuaon, ang atong hunahunang, katong makapahimaya sa atong agalon. And because we do that, thinking about what pleases Him, siya po mangitog pagi nga iya kitang tubangan. Kay ang resulta sa atong pagmudlay, makapahimaya man niya, so tubangan kita niya. Naghunahuna ka bang magdaog og mga kalag? Tabangan ka sa Ginoo. Naghunahuna baka nga maka-disciple ka og mga tao, bisag dili nimo giunsa. Tabangan ka sa Ginoo. Naghunahuna ka ba nga makabisita ka sa imong labuan sa kanto sa probinsya? Kay nay special nga okasyon plus makasangyaw ka. Tabangan ka sa Ginoo kay kasangyaw gud ka pagabot nimo dito. Dili ka kalikdan sa Ginoo. Kuyugan ka niya, ubanan, tagbuon pa niya ang imong mga panginahanglanon. Pareha ang Elijah, gipakaon sa uwak. Si Elijah, gitugton sa Ginoo dito sa brook, chirit, nga naay tubod, wala mahubas. Sa diyang nahubas, nagipabalhin naman po siya sa Ginoo, ngadto sa balay sa Saripat, sa widow sa Saripat. Dili man silon mawad ang pamaagi. Dili silon mawadan. So, sundan lang siya, tumana siya, pagkalipay diha kaniya, samtang nga pinaagi kang Kristo. Ang imposible, maimposible. Mabuhat nimo ang mga butang nga makapahimaya sa Dios. Oh Lord, thank you kaayo. Na, kung nangandoy ka, no? Ngandoy ka nga mulapad ang hingharian sa Dios, no? Halimbawa, nangandoy ka nga makatanong kag sa tilay, makatanong kag life group, o house meeting sa next neighborhood, o sa balay sa imong lula, o sa balay sa imong ante, nga duol-duol ra pod sa inyong mga ginapuy-an, di ba? Kanindot ana kay kana makapalipay sa Dios.
So, pag una-una pa lang nimo, matagamtaman na nimo ang tabag sa Ginoo sa imong ginabuhi, tingala ka. Ya Allah, kanindot lagi to. La, mahimo lagi to. Kaya nga no, magkapahimaya lagi sa iya, ha? So, kung gusto ka og tabang gikan sa Ginoo, simple lang ang pamaagi. Find what is the will of God and start doing them. Diyan nimo matagamtam ang intervention sa Dios sa imong kinabuhi. Kay nagabuhat man ikaw ni adtong makapahimuot kaniya. Dalaygo na ngalan sa Ginoo. So, mangutana ko kaninyo, no? Unsa man ang inyong ginatinguha nga makapahimuot sa Dios? Unsa nga mga butang? Unsa nga mga plano ang nisantop sa inyong pangisip? Nga kung inyong buhaton makapahimaya sa Ginoo. Now, balik ko na ko ang nakasulat, si Lord mamuhat sa atong kinasuluran. Aron tabangan kita niya, hallelujah. Pagbuhat sa mao nga mga tingwag panghandoy, kay ang ending, mahimaya man si Lord, malipay man siya. So di gyud ta niya pasagdan. How to make your life secure and safe and secure, no? Unsay pagi aron ma-safety ang imong ginabuhi, ma-secure. Sayon ra kayon tubag. Buhata lang ang makapahimaya sa Ginoo. Amen. Yung po lang no. Buhata lang ang makapahimaya sa Dios. Sa diyang nagabuhat ikaw sa og butang nga makapahimaya sa Ginoo. Sagot ka ni Lord. Tabangan kaniya, panalipdan kaniya. Dalaygo nang iyang ngalan. Na kanang maglakaw ka kay magsangyaw sa may balita, tagbuon sa Ginoo imong panginahanglan. Ubanan pa ka sa Ginoo. Nang mag-evangelize ka, mag-soul-winning ka sa park, ubanan ka sa Ginoo. Uban pa, tanggan pa nga pwede nimong buhaton. Magnegosyo ka, niya ang negosyo nimo para sa kahimayaan sa Ginoo. Magkuha lang ka gamay, nakita, para sa imong konsumo, sa imong pamilya. The rest of your income goes to some projects that will really, make the Lord smile. Unsay may tabo sa imong negosyo, uban lang ka uban lang ka sa Ginoo. Amen. Tagbuon sa Ginoo yung panginahanglan. Itultulan ka sa Ginoo ngadto sa mga sure nga mga buyer, customer. Panalitdan ka sa Ginoo gikan sa mga kasing-kasing nga wala mahimuot, wala mo tunong kaniya. Magamputa, salamat o Lord sa imong pagkamaayo karong takna, karong adlaw. Salamat nga ikaw buotan kanunay ngan sa mong ginabuhi. Sangkapan kami nimo Ginoo sa tanang mga maing butang among gikinahanglan pagbuhat sa imong kabubuton. Hallelujah. Dalaygo na imong ngalan, himuon pud nimo kami nga makahimo sa mga butang among gitinguha. Kaysa diyang gitinguha namo ang makapahimuot kanimo. Tipigan nimo among ginabuhi, tagbuo nimo among panginahanglanon. Salamat o Lord. Bless nimo ang imo makatawhan, Lord, all the BCC people who are scattered everywhere they got. In this country and outside this country, dear Lord, I continuously pray, dear God, na makasinati silang talag saon nga paghikap o pagpakiguban nimo, O Diyos. Magmalampuson sila sa tinguha nila nga makapalipay kanimo. Bless everyone, dear God. We pray in Jesus' name. Amen. And before we end our premiere, let us all together answer our huddle questions and share them with your team.